Mayong adlaw ka na tong tanan. Ako si Mr. Rene Biol Manggilimutan nga lumulupyo diri sa Purok City, Northern Highway, sakop sa Barangay Lunoy, Hagna, Bohol. Akong panawigon karon 48 anyos ko. Una sa tanan, mga yaw kong katahuran, mayong adlaw ka na tong tanan o sa mga nagadantaw po din ng programa. Ang nakapadasig na ko sa akong pag-uli ng magtukod ng bikire, mao nga akong kanhi kauban sa barko. Ang kusinero namo nga itong tuig 2015. Sa dihang nagkauban mi, sige siyang himo upan, labi na kung maglawig kami, ug dugay pa kami moabot sa among destinasyon. Kaya usahay man gun ang usa ka biyahe. Ako lang example gikan sa Australia padulong sa Europe, sa Rotterdam, sa Netherlands, dugay kini moabot. Mao ang katotohanan, sige siya himo upan. Ingon siya nako, "Sir, nindot kayo nga magtukod ka og bikire." Tungod kay siya adunay homemade bikire sa ilahang lugar, gitagahan ko niya mga suggestions o mga tips nga makatukod ko og bikire kay aduna naman ko yung background kay iya makong gitudloan sa mga pamagi ko musaon pagtukod og bikire. Mo to'y sinugdanan. Ang mga hagit nga among nasugatan sa pagsugod namo gidugtukod sa bikire, mao kini: numero 1, ang pag-hire o pagpangita sa tao nga mohimo sa pan, ug ang pagpili sa kwalipikado nga mga bikir nga adunay abilidad nga mogama sa mga pan nga gusto namong ipahimo kanila. Ikaduha, ang inflation o ang nagsigi karon kay balo beta nga ang presyo sa mga ingredients karon nagsigi gyud taas. Nahimuon sa mga pan sa masarina, asukal, margarin, lard, uban pa. Ikatulo, episyente nga pagdumala o sistema sa pagpadagan sa bikire. Ikaupat, kining gitawag nato og financial management. Ikalima, ang estratehiya sa marketing o gitawag ni siya marketing strategies. Ang sunod, ang kompetisyon. Kaysa gani sa barko, kay balog yun ani ang mga nagsakay barko, labi na ang mga opisyal na kami adunay certificate of competency. Mo ni siya gitawag og COC. Ug gawas pa aduna nay kauban kanang gitawag og endorsement certificate. Sa to pa, bisan dahil sa negosyo aduna di ay kompetisyon, mao na nga kinahanglan yun nga atong i-apply ni aron mo lambo o masinso ang atong negosyo. Nya ikapito, gitawag na siya og food safety. Nga kinahanglan yun nga atong mga produkto safety yun nga kanon sa atong customer, sa atong mga value customer nga ipalit sa atong produkto aron ilang kanon kabugti sa kwarta nga ilang gibayad sa atuan, sa kantidad nga ilang gibayad. Kawalo, kining gitawag og inventory control. Nga ang atong yung ang atong mga materials nga gamiton kinahanglan nakibalota naka-control gyud unsa nato na siya pag-konsumo. Mo nga nanduna kitay gitawag og inventory control. Siyam, market perspective. Aduna kitay mga kanang gitawag og panan-awon sa atong pag-supply o sa atong negosyo nga isip bikire. Aduna kitay mga panan-awon nga maghatag kita sa ipangita sa mga customer alang pod sa ilang pagpalit sa atong produkto. Kunya, ang ikanapo kining gitawag og supply chain disruption nga ato pod ang tagaan ni siya nato og pagtagan kay sama kini sa ang atong supply good nagdepende na sa kanang supply nato sama sa mga ingredients nga kung wala sila sakto nga naka-stock dito sa ilahang bodega nga mga ingredients nga i-supply sa ato, mabugto man, madisrupt nga atong paghimo o production sa pan. Kunya kining ang sunod na consumer behavior, ato pong i-evaluate ang behavior sa mga customer nato. Sunod, effective product promotion nga atong i-promote ang produkto nato kay sayang man gayo nga naghimo ta sa atong produkto niya kita mismo dili mo palit sa maningan niya sa kung tubangan karon niya ako yung ipakita nga ako mismo ganahan nga mo palit sa atong tinapay o mukaon mo konsumo
Unya pag effective production. Kinahanglan nga ang pag-produce sa atong produkto makahatag kining epektibong resulta o maayo nga resulta nga positive ang comments sa mga tao nga nagkakaon sa atong produkto. Ang gitawag og workforce na ang mga tao nga naghimo o ang mga trabahante nga atong gisuhulan aduna sad sila kabug-aton sa paghimo sa produkto nga kinasingkasing gyud tungod kay kining trabaho na kinasingkasing gyud mo resulta kini og kamaayuhan sa atong gihimo. Ang last ang atong kuhaan og gyud og kining importansya kining hygiene, kining practice sa hygiene. Kay kani yung kalipyo sa atong produkto bisan pa og nindot kayo ta og mga paan apan ang atong area o nga atong building ugaw kayo sa kinsa na lang dili gyud ganahan mo palit sa produkto. Ang akong mga kasinatian isip usa ka seaman sa pagpadagan sa negosyo dako kayo og impact kung kini nakatabang isip naa sa management level sa diyang ako nagbarko pa. Kasagaran man god ang problema nga akong nakita sa ubang mga nagnegosyo mao ang mishandling of employees. Ang akong buot ipasabot na ang mga trabahante wala mamaayo pagdala sa tag-iya ug mo resulta kini ug mga magsige kanalang og pangita og tao. Ug kini makadaot sa imong negosyo. Ang relasyon sa tag-iya ngadto sa iyang mga trabahante usa ka importanteng butang. Akong gi-implementar ang unity pinagi sa team building, core spiritual values ug ang pagbaton og mayong pamatasan ngadto sa mga customer. Aron mapa-improve ang kalidad sa tinapay upan nga among ika-serve sa mga customer, among gihimo kining mga sumusunod. Number 1, assessment and optimizing production line. Akong buot ipasabot sama sa tinapay kinahanglan timbangon na nato aron atong makita gyud nga parehas o uniforme ang paan nga pagahimuon aron sakto sa kadakon ang paan nga i-serve ngadto sa mga customer. Kaduha, naga-provide me og training and development workshops. Bot pasabot i-train ang mga bikir nga gustong mo-apply sa bikiri namo, mga hornero, tindira, tangay nilang buhaton alang sa kalambuan sa negosyo. Katulo, naatay gitawag og QMS o Quality Management System. Naghimo kami og grouping supervisor sa bikir, siyang gitawag na mo head baker para lang sa quality sa pan aron matarong kini pagkahimo. Ang pan wala ba ma-deform. Sa tindira usab aduna koy laing roping supervisor nga nagmonitor sa pagka-arrange sa pan diya sa estante aron presentable kini nga makita sa mga customer. Kaupat, invest in reliable processing equipment, meaning na ang mga equipment nga gigamit sa pan maayo og kalidad sa masaubin, kneader o mixer, roller, slicer ug uban pang mga kagamitan sa bikiri. Sunod, aduna kami gitawag og review ingredient processes and suppliers, meaning nga ang ingredients nga gigamit paghimo sa pan maayo ba og kalidad. Unya testingan pag humanog himo sa pan kay basin adunay problema sa mixing ug mo resulta og dili maayo nga lami sa pan. Bahin sa serbisyo sa customer, kini among gisabot og naghimo kami og mga pamagi kining gitawag og understand customers need, sabton ang panginahanglan sa customer. Usahay man gud atong mabantayan kay kita mismo sa wala pa ta ako ganit mismo sa wala pa gyud magtukod og bikiri naman tay pan nga paborito gyud natong kanon nga ora mo suggest nga paghimo mo ani og makahimo ba mo muna nga among gitagaan ka ng value karon sa diyang kami na niya na ako'y bikiri nga akong kagalingon ako ginanggi sabot nga sabto na to ang request o panginahanglan sa customer kaya nga to yung serbisyo na mo gunang itawag og sa customer satisfaction. Sa man pagbalik sa customer kung wala siya masatisfy sa imong produkto
Ikaduha, bansayon ang gitawag og pagka respectful ngadto sa mga customer. Among i-implement nga kinahanglan mo greet gyud ta sa customer. Moyon gyud ta og ma'am og sir sa mga customer bisan pa sa mga batan-on nga mga customer. Way gipili ba kay aron makaingon gyud sila nga kini mga trabahante ani nga bikiri matinahuron. Katulo, encourage honest customer feedback. Mapasalamaton kami nga budawat kung adunay feedback sa mga customer. Ug usab maminaw kami sa feedback sa customer. Nya, ang ikaapat, aduna kami gitawag average resolution time. Sunod, employee engagement to customer. Kinahanglan gyud nga 30 noon ang customer sa maayong pagtagad kay ang customer nga dili mamaayo pagtagad bisag nindot ang lami sa imong paan dili na gyud ganahan ko balik. Kining kompetisyon yun, bisag asa, aduna gyud ni. Bisag ganing sa duwa, sa sports, aduna gyud kompetisyon. So akong pagsabot ani, sabtanin ako nga isintro ang imong atensyon, ang atong atensyon sa mga maayong balita nga anaa sa imong palibot. Ug ayaw panumbali nga ang mga dili maayong butang nga imong nadungog labi na bahin sa kalambuan sa negosyo. Kay normal lamang kini kay dili tanan malipay kanato bisan maayo ang atong gibuhat. Ug bisan ang atong Ginoo gani wala makaikyas ni ana kay naagi apoy ni saway kaniya bisan siya nagbuhat og maayo. So adunay panultihon nga we cannot please everybody. Focus lang sa maayong butang. Ligayan ang pagkomento og negatibo labi na sa mga negosyo nga pareha sa atong klase nga produkto. Himuon ang giisip sa uban nga kuwang padiha kanato ug huna-huna kini isip motivasyon aron modugang pa ang imong paningkamot para sa kaayuhan alang sa tanan labi na sa mga valued customer. Kunya naay gitawag og boost competency perception by increasing likability. Importante ang usa ka mahigalaon, matinapuron, kaybaw maminaw sa uban o dili garbuso. Kini nga mga kagawian usa sa maka-attract sa mga customer sila makaingon maayo gawi kini mga tawanan o kini makataubos kompetensi sa imong negosyo. Ang pinaka-importante nga leksyon sa akong karera isip seaman mao gayud ang loyalty. Isip usa-usab ka trabahante kining seaman trabahante man ta. Kinahanglan nga loyal kita sa atong trabaho. Dedicated sa atong assigned duties kay dili maayo magsigig balhin ug mangita og trabaho labi na karong panahon na nga daghan ang nangita og trabaho. Mao akong encourage nga aduna gyud kita loyalty. Diya sa Jeremiah 29:11 nagaingon, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." Ang among mga plano para sa kagmaon sa bikiri mao kini. Among giampo nga maka-expand pa kami o magatukod pa og laing mga branch pinagi sa tabang sa Ginoo aron usab magatabang pa kami sa mga gusto nga motrabaho aron magatabang pud sila sa ilang pamilya pinagi sa sweldo nga among ikasuhol kanila bugti sa ilang pagpanarbaho. Pinagi sa tabang ug kaalam nagyatag sa Ginoo kanako ug sa akong pamilya adunay oras sa pagtrabaho ug aduna usay oras sa pangway. Sa usa ka adlaw nagahin ako og 8 ka oras alang sa pagtrabaho. Upan gawas ni ana libre na ako. Sa panahon karon daghan ang napakyas pagbalanse sa oras ug wala nila hisabti ang gitawag og time management. Bot kong ipasabot kita ang mag-manage sa time ug dili ang time ang mag-manage sa atoa. Ang Japan ni asenso tungod kay partikular sila sa pagbalanse sa oras. Ang success sa katawo nagdepende kung unsa nimo gihatagag bili ang oras. Nagahin usab ako oras sa akong pamilya pinagi sa paghatag og panahon
pinagi sa pagmading-banding kanila. Aduna ako itulog katambag sa akong kagulingon nga experience. O kini yung mga tabaga ako lang himuan og tulo sa akong personal nga experience. Ang akong ikatambag sa mga gusto mosunod sama sa akong gibuhat mao kini. Number 1, mangayo taog tabang sa Ginoo nga tagaan kaniya og kaalam ug kahibaw sa mayong pagdumala sa atong sudlan nga negosyo. Kaduha, ato gyud i-monitor ang negosyo nga atong pagatukuron. Katulo, ang maayong relasyon gikan kanato ngadto sa atong mga trabahante aron mulakbo ug moswag ang atong negosyo, ihatag ang angayan kanila sa mga benefits nga ilang madawat. Kini diri sa atong nasod mao ang SSS, PhilHealth ug ang pag-ibig. Bobby Nasilia, Yolngan City, Negros Oriental. Nara ko dire sa Agna, Saka, Muli. Ako dire sa gisaligan ko nga ako gi-head baker sa tanang branch sa Prince Shop. Salamat sa tagiya nga isalig sila sa kuha. Karong August 30 sir, mag 8 years ako dire sa Bohol. Daghang salamat mga customer dire nga kauyon sila sa mga fan, mga customer nga nagbalik dire. Daghang salamat sa ilahang balik sa mga fan mo nga nakauyon sila. Oh, yes sir, may adlaw. Ako din si Leslie Pitaw sa samtangang nagpuyo sa Tejero, Hagna, Bohol. Karong koan, mga September mo, 8 years na sad ko dire. Atong bestseller kani halos tanan man pud mong pan. Labi na pa tong sliced bread with cheese o kani atong pan Bohol, o star bread, mga bestseller gini sila diri sa mga pan. Mensahe nila, labing pasalamat kinako nila kay nakaamot mga botan o nya nakatabang jud ako sa mo ang matag adlaw nga mga trabaho diri sir. Dako jud tabang ginbay ginako sila tanan na magpadayon gid sila og suki diri sa mo ang bikiri na matag adlaw na silahang ani kinahanglanong snack ni sila mamalit sa mong bikiri sir. Hi ma'am, good afternoon. Pili lang ma'am, natay init ma'am. Spanish bread tag 5 ang buok. Spanish bread ma'am, tag 5. Nashi palaman ma'am, butter margarine. Napatay way palaman kani Francis dira. Ang akong gipangandoy uban sa akong pamilya para sa among negosyo mao nga kami mangayog tabang sa Ginoo alang sa kalambuan sa among negosyo ug among paningkamutan pinaagi sa inyong mga pagsuporta ug mga pag-ampok nga ang atong bikiri makaservisyo pa sa katawan sa taas nga panahon. Sa dili pa ako motapos, magpasalamat ako sa management o sa tag-iya na si Mr. Sir John Daniel o sa iyang asawa nga si Ma'am Ligaya uban sa iyang tibuok pamilya sa paghatag namo og higayunan aron matagaan kami og higayon nga makahatag og testimony sa negosyo nga pipiyali kanamo sa Ginoo. Ikaduha, si Ryan sa pagkuha sa video sa tanang crew and staff sa San Miguel Keyboard. Salamat sa tanan o God bless us all.